Hello, good good morning sa tanan. Thank you Lord, thank you sa kasas kinabuhi. Nakamata-patarong buntaga, pasalamat ya puntos labang mga gahong bisag grabe mo. Pitus sa pagpanginabuhi. Nakamata-patarong, salamat Lord, salamat. Kamusta mong tanan? Salamat sa Ginoo. Salamat sa mga tao nga malumong kasing-kasing nga nakakanunay nagsubaybay namo. Ibo na kagkinsa ka ma'am. Salamat kayo sa imong mga advice, sa imong mga tambag, sa imong pag mahal namo, sa imong pirming pahimangno, bahin sa mga apo. Salamat kayo ma'am, kay ibo na kagkinsa ma'am, kinsa ka. Ibo ni magwas nimo sa imong kabuotan. Bisag asa ka na akakanunay namo. Nagsubaybay namo yupaw sa uban ng mga igsuon kay bawo ko na kakanunay sa among kuliran. Salamat kaadto. Karon di ay November 19 na. 18 gahapon schedule na tutos sa Higagaw kay mauli yung taghayag sa bukid wa makadayon og uli. Sa karon maraming bisgos kinabuhi ron nilapas na mo itong injection sa ako nga sa iring diha mas niya November 10 ja nga malagi pang bati ang mga bata ron so papod sige himangno kinahanglan jud ko matiwas ang injik wa nang kinahanglan ipatiwas tong injik dis ni ali kay need ba 650 karon kay ang bata pa gusto nang magpatiwas. Karon siguro, nadagdag siguro siya nga mao na pa-inject na po siya og dazon mo nang imbis karon kay masagot ko sa Isidro kay gagaw mo dazon na pag-uli sa bukid kinapoy importanteng uli yung dito. Pwede mo makaulig bukid sila basta way mabilin na may mga bata. Gabi karon mo uli siya pero asang yan dong ang dara ko mo to kay mula kausa ko. Magpa-check up ako una sa ubo basta magpa-inject at tiwas sa therapist kaya man din naggunok trangkaso lagi ron way naggunok ako na nagkabuang-buang na kung sa mga herbal ang ipanghimo nagdaan ako kalabog ka isya kalabog limonsito ug honey kaya wa mangi mapa-check up lagi wa di ako arang bisiyana gani ko ipang trangkaso mga sakop ako pasalamat sa Ginoo ako hatagan ko ni baskog panglawas kay sa mga taong nagkaibaw unsa ko sa kinabuhi buhay mo pa ina matug papalingkakay para nga ibaw na mo kinsa yang pang buhi matopay ang lakis Manila amahan nila di pud kanunay makapada kay mao lagi nag sige pag bagyo di pud street ang trabaho dapat construction sa mana karon kay gusto lagi iwasan guys upo sige magdagaw-daw nga di ko numaadong o di matiwas dapat man tanang injika di alas November 10 kaso lagi aglingin maywa kay mo na mo sangkita ang kita yung taon o di ko makapanglaba di ko maka-extra trabaho damo jud tuwad jud kaliro walang pasalamat lamang gyapon ko sa mga taong mga malumong kasing-kasing karon ay nagsubaybay na ho karon naglantaw kung asahang video, asahang salida, asahang sa AI, halos nagali mailad ang mga tao sa AI. Kanang mag-picture ko, mag-upload ko AI. Sa diha nga lamig bay, pero pagkatinod yung taon, di mo na AI raman na. Halos naman AI, pwede na mas video. Kaya sa video nga AI, di ko kibaw. Pero mga picture AI dyan na tanan. Pati precious ni mo anang AI, sa kay kabaw. Unang karon mag-asikaso na pod karon kay wato lagi mis kuan pati sa pa-inject sa magpa-check up na aron matagan og tambal sa ubo kay agkan sa kabata grabe ubo simana na sa gilantan may nagunok og
Gidagdoktor des Lunes, so ang doktor sa sintir lagi pa doon kay pamsitay kapa private. Karon maghinarap pag mamiso karon kay magpa tiwas og index sa 650 man pud to. Hala nalaman kay aron matiwas. Kasi upaw sige yung pas upaw nga mao ni mauna. Kinahanglan siguro matiwas. Sa may labi, labaw po itong mag-uanon, magkatanaos mga kuan nga pang bati. Sa mamalagi na, nga nanakoy kuan, nanakoy ticket pa Manila, kaya ito ako problema dito sa Manila. Ito lagi po sa upaw, kinahanglan po ito na magabantay nitong bata, aron mapatsikap na sa sidsahang ibati. Murag naglabadaghang kay nagdarga lisod po nagdarga way ibilin ibaw naman jud mismo gani panamon sa mga sabon wa gani makaduho mi di sabon sa sinas mga bata. Grabe yung paita hentanga sa ano man na grabe taw tambag na dito sawang katong asawa sa mayon sa Cortes kay mo manang parintini ni nga ano kunong di na mo inganaan nga ano kunong di na mo sangat sa taas kay aron kunong ma-justisyahan pero di na naman kay nanging tambag jud na mo sa mga sayad mo nga na maraman gihapon pero yun na may bahala basta gayang po sa ginunahan nga baskin pa ko makapanikay-sikay pa ko diyan sa tip Sir Milita ang Sundos Manila maraman tong nabyuda na diyan kaman tong giinan kaman tong yang una sa planos o lang mga tubig Manila mang tinda-tinda mi para makamamisupod mi diyan yung Mrs. Manday diyan nagabi na ako dyan masudlan nga trabaho tag 1,000 ko nung buwan malagi pa na siya nga nabyuda na diyan mga anak po napay diyang mga anak po napay kuros nidya na naman si rutanan ng mga inahan nam si pasanong cross kay mga naman si nandan pero ako din dyan ko mahandak ng pasan cross kay ako at mailanag ako nakoy laom sa pasananan kanina nakoy awam na ni nga pasananan danon niginan sang lula sa una nga magpasan mo nga ni sige pasan pero pasalamat naman yapon ko sa Ginoo buhi pa ko ako maimpas kay ito ni aging pagkahitabo ng mga opera gi adyo-adyo ra bad ko dito panungo grabe tong tuig nga mamandi ay kay mo na mo mapayta ko namatay anak kay bisa ko patasan mapayta ko maimpas ni mga tao bisag batasan Alis Ginoo kung isang batasan askil pa nakapang sikay pa nagto sila og kanang kuan ila pa karon kaya naraman gihapoy tan-aw man gyapon mula ba makagahon mga karon lakaw na haron magkantos koan ato na pukusan gagaw ito naman maka-estate ko sa kasimana sabi po kumulaga makapalit ko 15 kilos nga bugas tagatod nga makakadapot ng ilang amahan o kadudan agaban ng mga igsuon hayahay sila kaya naman sila mga sponsor nga mga big time para probinsyana na ilang sponsor niya pa eskwela isang anak nursing kaling apo kay eskwela man kalimang kadehang apo nga ako nung kuhaan civil engineer din panganay manayin ang po sa Ginoo nga makahatag pa ko basket panglawas makangadto mga lingkog Manila makadazon man ko kinama ko ticket sabi por mahaman ng lakaw ni upaw hindi pwede di po ko mangitag kasudlan ditong extra okay. Sa ano mo nga mga apo dani gapon gani wala na ko
Sudan nga para bawon kaya binahag na ay mabawon sa ilang inahan. Hindi ay maalo galing nagluto na lamang kung palin sa pagkabuntag. Nakapamahaw sila. Way bawon na sudan. Dahil luto gida. Pait pas tanang pait. Magpatsik ka pa mainday. 5 minutes later. Balik guys sa tikiran. Ano kaya kita rin kami. Namang kulang. Halit na rin ang pag-gas din. Dapat yan ang naman. Yan ang nis. Ayan, miyagi. Bro, pag-iwan. Ha? Sibog day? Asa ka sibog? Review sa Padong Sawang Cortes. Sauna ada tumiyagis wikas. Tumiyagyan isukat gani, gawas gani. Mana Cortes. Right, person. Wait kami. Rito Cortes. Hindi nakano rito ang kailan sa Manila. Five minutes later. Kadiag-diag. Munisipyo nila ilang center lazo bayad Mitsubishi kay laboratory. Kay wa makaboard sa PhilHealth, research sa PhilHealth sila ilang ginikanan di man abil. Bayad na naman mig CBC 150. Dugay pa jud niya marasibahan kay lagi ta kadinhi. Paita pa rin ta kadinhi dugay ta mangunta og mga kamag-anak daning Cortes. Nabilabazan na ta. Di mo sampit og mayor di ma iros og mga tao. Na, kabayad ng CBC. Lagi po nilang center sa Sipyo. Pwede na kabit pulis. Kaya nakabar pag per hit, subay pa, may bayad. Kaya pag subay pa, sort sa kang hindi dito, may man makabar sinday. Dito kaya pag ting-ting, hindi nga mabayad na naman lusipyo. National office. Pwede mong waras-waras, tuloy ka tikira, ari ng Cortes. Nababa ko na rin maangkan. Sa una gagmay pa mga bata, dito yung ngani. Maestri sa una mga bata, may mga patiyon kay kapti ko mga toksintir, kapti ko mga kuhan dani, padugay-dugay. Kasi dahil ginantang ko na makuti. Mutuwi
weeks na. At gusto pa ni mo madakay. Kaning mga batang kuwang o kwas dinikanan mo ni dangatan. Mantan na gini katok lang kay mo nagdalangan lagi ng kirito ko magitikira karon dinang man udah si DC bayar kami sulit sulit office kung diwa pagkabot siya tuhod sa gini kanan tangan mani kung gagaw buhat wala yung studio niya ari ko sa gagaw. Mo nanig ng mga tambal, nana. 5 minutes later. Yan ako, padong nako. Sorry, Jud God. 3:45 nako padong mo duty. Dapat ganiha. Saan man ka manglakaw, grabe man. Kamang tunog ganihan ta, muntag pag kay katulag yung inject ni Janalit man. Abi na mo open karon ang katong inject sa anti-rabies. Sa kaya man mo nang ang amiga pod itong pag igagawa sa mayor hapong gitsatan nga pungutang nabay doktor mutong timing nga doktor izara mi palista kayong makapas lagi ta mi ang nakapas man jud mi pero na abtan mi og udto kay mao lagi to ag laboratory kay nang CBC man matuan mang CBC niyang laboratory nadugay man kay pag open pa sa record sa PhilHealth wa pod makaber dag bata basta grabe makasungot jud lamihilak pero saan taman nga apo man dali po mo pa video mo to nakaadto mis laboratory sentra munisipyo nakabayad mi sa CBC 150 yung nakaber pas PhilHealth at ato'y bayad nahalalaman basta nahaman kaliyas ginuha kita CBC okay ra huwag isang 5 naik 5 sa isahang ubo naka naik 5 mang nanapit ang balgi isita bali sigbindis malang mga dudug pasensya sang igagaw ang grabe na dyan ng litan dapat ganang buntag ra ko munta pero nagilaman madam kay boyon naman na hang trabaho ron baklay pizug ko kay wala akong magpahatod kay ag motor pod ganihan loy kado na platan ta jud sus pait pasap duning kahimtanga agwanta hindi ba jud matalikdan kay ilooy man mamo pasagdan nakakuha nagbaga nakadikit na nakadikit nga kuan sa baga jog madugay mahimo nang sus marusit ngayon ta ko baklay 5 minutes later. hello, magandang hapon. Salamat gyapon Ginoo. Nakabot gyapon ko res sa Isidro. Bisag mo lang mo nang bisiya ganiha. Akan nagantikira. Kanila yung mga bata ang naibalatian. May laing makasikaso. Salamat sa kudak ko sa tagbay dani nga tugot dyan nga bahalag malito. Bahalag nagkagubot. Basta ka nakaabot ako yung kaguto ko pa niyapon. Hindi na ako dari. Salamat Lord. Kasi kaso ko panihapon. Bahalag na ito yung magbagot-bot. Nagbot-bot. Tawag niya. Ano ko rin yung baboy. Hindi baboy ha. Karning baboy.
Grabe bihang lakaw rong ang lawa. Habis kayo duty na akong buntag. Waka duty. Kaya abot ang tikira. Pagbalik, ito sa Awang Cortes. Kaya nga naman lagi na magpasikap ta nga public. Sanga pagkatid sa laboratory ka ng laboratory CBC sa man na maabil sa PhilHealth ng mga bata. Silmuran pa ito na itong amahan. Kaya naingan sa amahan nga na naka-PhilHealth pa abil ang mga bata. Minahan po, di mo makita sa computer o naka-abil mas PhilHealth mga pag-asmig dugay. Ato pa kasi yung office sa munisipyo. Dahil nabasaon kaya nakabalan sa city ato sa munisipyo magbayan. Mga salamat niya po Lord. Nalala ko lang sa Nisiglo. Bye, ang tanan.